Tawan ko rin dari dapit. Karang mga dagat na sila nagpuzo ang mga diingon nato ay mga ukoy, sirina. Pero di mo ko mahadag og nga na. Hi guys, magandang adlaw nitong tanan. Di apa ko karon sa Valencia. Sangit na pagkudari. Ganahan ko maminaw sa dagat. Karang isagbad bang arag kasuga. Lahi paminawon. Bahala pag mangitom. Iya mo sila nga ugari kuno sa dagat magtambay bisag di maligo. Mahangin na makainga na maitom ko no. Pero okay ra na. Okay ra na huwag maitom. Bahala sa gitom ko. Okay man na. Basta kay buutan. Na. Naikag sa dagat guys. Kay mo ba dyan ang ganahan lagi dagat. Karang ang gusto nga rin kung magpabay sa daplin sa dagat eh ganahan ko maminaw o ganang nga ni mga kusog nga baod, mga lamba sa baod ganahan ko maminaw isa ka kurang isa nga ni malingaw ko kusog baod oh ha? Ulbo ko do? Mali nga ko magtanatarang sa bawd. Nga na po din sa maligo ko. Kasi mo yung kamatan kay ilang bakos kapatuan. Di pa ko pwede karon maligo. Kay agang dugo kasod kaso. Mahadlit ko kay agang dugo garabing kasuga. Bawo ni nga nagkasag markalit. Diyan sa kadlaw ng sugod. Gabi nagkuhan ko, nag-diaper. First time na mag-diaper nga. Nga ni nga gidugo ko. Kaya kusog mon. Dabintaha man na po mag-diaper kaya di matagpasan, naghapin sa higdaanan. Kaya maka ba dyan ang diaper? Hapit naman ako magminupos. Kaya kuan. Ang dugo ka nagkusog ng kalit. Lagi di mang kusog, hinay ra. Kasi gali ka lang na tulok adlaw humana. Karong kasagod. Wala na basa ko. Uy. Taabtan ko sa bago dari. Batasan. Dari sila ini okay buhat sigara kong lubog-lubog. Sigara kong YouTube. Nagtaraw ko sa mga vlog na mga idiboy sa una. Gimiya akong idiboy. Kaya pa mas 2020 si Ediboy nagsugod ka ng may apel-apel sa ang vlog, apel-apel pas kaporomi. Si Ediboy patay na siya pero ang mga nanaan kuha pa siya maragbuhi. Basta makakita ko siyang video sa YouTube. Makatabang na po ng kuhan. Mag-video-video ka sa YouTube kaya huwag ka ng may namatay nagtao nga na natay makita nga remembrance. Nangutan ako huwag ka ng naitan sa Ediboy. Ini ko ng talunis. Inda, yung apon sa baduman, muli na ko. Mudua akong idiboy. Kaya ha, ba itong kinakasgang kalabtim sa una pagkadur. Nga, kusag kadyo, mapakatawa doon sa vlog. Daghan pinalingaw lagi niya sa daghan. Si idiboy na ilado na po. Kaya daghan lagi malingaw niya kay grabe ka para bautan. Inda ka ron, ang ulan doon na magtukos kuan merkado dari Valencia ang mapait kong kape o biskwit kaya rong og na yung mga bibigil dito mo ilang i-snack karang minatay ka di mo din nakatugan bigilan man na nagay iban diha mang itungit mang sugal aron di makatug mapalit ko snacks more magwibot sa tanga ka may nang gibangka wag na sila nagamit og kuan karang may makina nga pambot kabjara na sila. Kabjara na sila. Huwag magay sila kikuas baud. Dari raji baud kaju. Suga. Maxine! Hey! Maxine! Hey! Maxine! Hey! Maranak ko room sa Villa de Burato. Taran! May mga bisita.
Tagasa ka, ma'am? Tagasa ka? Galicia Katiri. Tagasa ka? Galicia Katiri. Tagalisya? Asa rapit sa Alisya? Minggama yung nagdagat. Ginalaom. Nanday nagpuli na to. Pwede na tada na yung manginhas. Gamay na, tara. Balik ka kaunsa. Kaya matsakos ka ng may merkado. Aray! Kaya nagpakaswila tatiri. Bakasyon nagiroon. Dara siguro ti Ali. Ha? Dara siguro. Muna siya palite o balin siya buhol. Tiya, agtira sa asan tili pa hiwi. Adi pahiwi, kada mo na. Asa ba ganang nang kamang nangisdong? Karang ngisi nga, tinarang. Asa lagi orang asliman. Normal ra. Sa tawad ko sa mga kagahi. Kaya mga kongkron na na. Kay Dong balik ka na hote. Kami Kami bitotong ni Dong, sinjuas una. Oo, kapag mga gapa. Atong gaban. Kung daghan mo. Oh. Hirimdam ko, katong na to birthday no. Pana, pila man ang sa kaya nga na? Kane? Ay, gura baka na. Ka, ha? 440. Kana aralaman. Kane? Kato. Kare. Duha. Kane o kare? Kapi o kamay. Kamay. Asukar day, asukar. Ilbiin, naglibo mo mga asa kapalitan. Kaya gitu lang sa ako. Sarado naman Sarado ko. na ko no. Wala sa Atong kuan sa batoy nga sir, atong umuway dito. Moy napo dapat sa kuan, alas uso pa ta sila magtira ning DCH. Duol ra mo. Duol ra lang. Ako tudlo ng laki ko sa kay mo. Lamang pero tanang dito tanang no. Dahil nga ito sa bumagabihan mo na dapat mo dapat rin. Ila pela? Wait, dapat sa hospital ha. Dahil nga dapat Iya, kuha ko na sa asukal, day. 1 kilo. Pinudos para masaka kilo. Yan may tanan. 964. Yeah. Ramgol. Pila lagi na siya. Nasigas special education. Ah, Bread. Lagi mo, tele. Ako na may bayad tayo. Sabi na kuha nga, be. Kama ilang ano na? Ano na bitaw? Door buns. Uli na, me. Shout out ko ni Aisa mi gamana. To likod. Nagbabay to Kapalit akong kuan, gasa ni Idiboy. Nipalit lang ako daan na rin sa Valencia kay sa Alicia basig waan sa dito. Magpalit dito akong pinakpak. Valencia Central Elementary School. Kasi na eskwela dari sa una. Nabakla rami pag uli. Shout out! Shout out sa taga Valencia, ha? Oh, palit sa iya. Kana labas din na. Sabang mo tisinggit ni muti. Ug karang panaw mga isda nga na palit mo, isda. Ano mga manglabay? Nipait lang ko dag biskwit kay go na pagkaani. Agaw tang gusto pa dito katong dako nga sidlanan. Katong lapad nga na anjawa man kanina naman igo na siguro ni. Unay magbigil para magabi kay di madya matug ng mga magbigil. Okay man na sila sa mga biskwit. Kay go lagi ni. Mauro to guys. Shout out tayo ko sa taga Valencia Bohol. Labi na sa gadtong among mga nakahinagbo ganiha. Unsa katong may mga tindira pero tos among gipalitan. Wala dito wala na kanigi ba nga. Ha.
Abangan ag. Ani? Ha? Abangan ag. Allah. Kani? Dahil nang matay? Sengon. Para pa sa atin yun. Abangan ko na diyan. Ito way gapon si Aliana ng ipalido ng lugar kung daligo. Wag ko diyan dito. So, salamat sa bagay ninyo na adun ko sa lumigo karon kay. Gikan ko ara ko nakabawad na ako ng mga dilipis. Hay, abangan ti kani. Abangan tawan. Lagi ko na naman kay. Maturit ka nga na. Ito na. Ara ko na naman. Ha? Abangan ko nun eh. Nay, kuan yung kanto. Nangutan ako sa bata. Kita mo sa'yo kung nao guys. Lili ko. Hindi mo sila. Kuan nga, hindi mo sila maghilabot. Kasag-kasag ay pagbuha, pisag hapon na. Ang ano mo doon? Ha? Ken? Ha? Ken? Hi, Ken. Bod, hapon. Yun, nagbadyo gani ha. Hardot na kung magligo-ligo gagat kayo ng mga jellyfish. Kay, katulit lagi, dahil mo kayo namatay sa jellyfish. Delikado nga ng jellyfish siya ay. Kataw dahil ko na idudungkin. Ang kami ko dari kuwan, dagat. Ubanta, doy. Mga tatagkuan, swaki, usig na ay. Katamakitan, swaki. Pagka ito bitang kostumo yung lakaw-lakaw ako. Ha? Ha? Bisa? Ha? Ako. Kaya lang nag-vlog eh. Ito nag-vlog ko lang eh. Isa ko may vlog eh. Nabi na sa unahan ka ng bahay na trabaho ba? Shout out, marami buhula na. Shout out sa mga kagahid na Dodong Ken. Kailan ni mo? Ha? Ha? Minsan ada bagas ang vlog eh. Grabe. Sila nga rami, ni Dudong Ken. Maglako-laka ko na rin ka mangita kukuan. Sana basig na ibat, ba na ibat? Kaya kang bat. Kuan kang nga na. Sana ada ko na sa ang vlog. Tapos kuan, tapos Dudong Ken, baka pang bata gani ha. Dan! Na dyan! Na? Hindi naman kumulahos. O ganda tapos pinatumdyan. Muli na lamang ko. Kapoy ko. Muli na lamang ko kay mo biyahe para bimig sa ugma. Mapahaway ko sa juk. Kapoy ko sig libot-libot. Way kuha. Way kuhang basag sa kaswaki. Ilangaw. Tawan ko nung dari dapit. Nanay atbang. Ato ni marag mga bato. Pero tarang mga dagat naman din na nagpudza ang mga kuan. Mga diingon nato ay mga okoy, sirena. Pero di mo ko mahadag og ngana. Bisag diingon nagtauan at tumaghapon ko sa dagat. Hindi ta mahadag kay na ay Ginoo.